Hugot ang monitoring sa Department of Migrant Workers Region 10 aron masubay ang mga overseas Filipino worker nga anaa sa nasod Israel. Kinihuman miulbo ang gera diyang sorpresang giatake sa Palestinian militants ang nasod diadtong Sabado. Ani ang report. Kapin gatos ang patay diyang sorpresang gisulong sa Palestinian militants nga Hamas group ang southern part sa Israel. Nagpasad sa kalsada ang patay gumikan sa pagpangatake. Sa maong hitabo, gilayon sab nga naglusad og retaliatory strike ang Israel sa Gaza City. Gatusan sab ang patay ug nasamdan sa insidente. Dako ang posibilidad nga mulungtad pa ang giyera sa mong mga lugar. Tungod niini, padayon sab ang monitoring nga ginahimo karon sa Department of Migrant Workers Region 10 sa nasod Israel alang sa mga overseas Filipino worker nga naipit sa giyera. Sumala sa ahensya nga sagad sa mga Pinoy nga anaa sa mong nasod kay nagtrabaho isip caregiver, ingon man ana sa hotel industry. Gikumpirma sab sa ahensya nga adunay mga taga Northern Mindanao ang anaa nagtrabaho sa Israel apan wala sila mahatag nga datos sanglit anaa kini sa central office sa kauluhan. Dito naman sa Cagayan de Oro, ang pamilya sa atong mga OFWs dito sa Tel Aviv and other parts of Israel, kung may report sila na problema relating to this ongoing war, they can immediately come to our office. Sa kasamtangan, usa ka magbanay pa lang kuno sa kauluhan ang nangayo og tabang sa ahensya alang sa ilang banay nga ana sa Israel. We were informed that ang mga PhilCom leaders, Filipino community leaders, are also being utilized to monitor their respective groups, members, and then kung may ugnay mga untoward incident, ma-report immediately sa atong MWO at embassy. Alang sa mga adunay concern o buot mangayo og tabang sa Department of Migrant Workers, mamahimo sila nga makontak pinaagi sa ilang social media pages, ingon man sa mga numero nga makita ninyo sa inyong TV screen. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.